Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pagtugon ni Hesukristo. Dili kayo. Jerusalem! Paghinulsol ka mo! O ang dakong dakbayan sa Jerusalem, malaglag! Mini nga, Propeta! O Jerusalem! Hugasi ang inyong kasing-kasing gikan sa kadautan! Kipalanog na ang kalaglagan! Kay, dautan na ang Dalisuan tibuok ka na! yuta! Kay ang Ginoo ng ingon, ang tibuok yuta, mahimong kamingahan! O Ginoong Dios, nga makagagahom, amahan sa tanan, palihog paminawa ang mga pulong sa imong sulugoong si Lehi. Nga naggutngot ang kasing-kasing tungod sa mga kalag sa imong mga anak sa Jerusalem. Nahadlok ko sa grabing kalaglagan nga moabot kung dili sila muhunog sa pagkadautan. Bulahan ikaw, Lehi. Tungod sa imong